So mao to guys, naadit na diri sa kuan. Ako din ikuan sa Linog na. Sus, grabe ko sa kanya itong Linog hapon guys. Naadit na diri sa nakita mo nga hapon. Ganda. Guys, hapon pa. Sa ilas. Dah. Asa kang tao ka na. Wala na natutugan. Lah. Stop. Yang ba eh. Lah. Anas tubig. Sus, kita nagkinampi din daw. Patay lawas. Oh, gabi. Ayaw. Oh, sainan mo na guys, oh. Gabi. Di masayon sa iyo. Di mo gagawin. Sus. Nara, unahan guys. Mau na itong kusong ito na guys. Kana, kusong ito na guys. Uy, banday. Kani ba? Babo siguro ni pa. Asa ni building? Nah, apa tahu di hari? Sus. Guys. Kuwaon ko ni snilas. Ang mabuhi. Kuwaon ko ni snilas. Puso kini ron. Kuni sulub. Nah, may mga crooks. Guys, ako sa miras biar mga tao kontra guys. Sus, grabe tawa guys. Sus, ganito building kung ba guys. Sus, ay tanas parang panahon ka ron. Anak ko sa nilas na. Guys, ano yung sandiri? Kana magdamit siya. Saan na bukas magda? Yan mo. Sundan na niya guys, kaya basig na paidaghan. Uy, patay na datugan na mahala. Uy, susukuya. Nah, kirik. Mabuhi ko gani. Patay na. Yaw. Di na tapos din. Isulinan pagi. Sus. Luya ito ano. Oh. Pilat buhi. Buhi. Nanguha am din nagsisi. Kabuang. Ay giate. Ay. Nanguha gid nagsisi pistol. Atan surat. Wai klaro balik. Tingin mo max. Pistol. Na nagduwa man din na. Sa ang ganda. Sa mga gidwa. Aliens di ay. Gusto di signal siguro dire. Dire dai dati. Klaro surya.
din eh. Yung juga niya. Wala boss eh. Ate, ka Facebook eh. Kaning usaw, gikilig pa. Kaya, napot mo.